Hello guys, good morning natong tanan. Agoy, ginoo ko guys, nautuhan na po kog mata guys, pero okay ra guys kay kagabi ang akong mga iro nakakaon mga late naman po sila nakakaon kagabi guys, mga kuan na mga alas 7 sa gabi nakapin. So okay ra kay na-carry ra na. Then hapit naman po naluto ang rice nga ako ang gilungag. Dayon, unya dapit ako sa may kamera oy nahiwi man. Unya dapit pakanon na nako sila. Ana. Tara ko kamera guys nahiwi man. Unya pakanon. Narapos ako lamisa guys oy kay wala na trapuhan kay nangaon ako mga miming. Trapuhan nato para limpyo. Nahiwi ang kamera. Gutom ka tigar. Ang tiger guys kay naburos na pud siya. Amo abay nang gipels guys pero naburos gid siya guys. Siguro kaning kuan ba kaning nasayo pagpainom ang pels. Motong naburos. Ala wala ba ko nagbra. Pero ay dito na ko idulit ha. Dito ang tutoy. Puno na kay asin ni banana. Banani, choking si banani. Excuse me, nausap mo. Dari na ko ibuta kong camera on niya okay dili against the light. Ako na lang bit-biton. Adto ko sa gawas karon guys, pati inita sa panahon. Kira adto ko gawas guys kay manglimpyo ko dito sa mga tais ko mga anak-anakin. Every morning man jud ko magkuan diya sa gawas guys, magmonitor kay naman na sila manihapon na sila guys, malibang man din na sila. Nya gabi na kay malibang, saya man mi manirado re. Gabi na nirado mi sa alas 8 kape na nirado na mi sa moang kuan indoor. Then dito na mi nagkuan sa kwarto, nagpundo. Kay dito man mi nag kuan na movie marathon. Dari ka tiger o balhin dara tiger kay trapuan sa ni mami no tiger guys naburos naburos si tiger guys ay tingala mi nga nag-pills na ng anak siya masayop siguro pagpainom na ako ang pills ba nabaliktad na ugma guys Lunes si banana trabaho na po pero ambot lang mag-travel baka na sila ugma. Baka dito na po na sila matulog sa lapuyan guys kay wala pa daw nahuman ng ilang trabaho dito. Pagkahuman sa lapuyan guys, sa Margos na po na sila matulog. Doon na po na sila matulog. Kayo man naman sila sa Sagon. Sa Margos na po na sila matulog guys. Libuton man na nila tanan ng ilahang destinasyon guys. Tulong na kabuk ang ilahang kuan nga lugar guys kanang upat di ay ang ilahang main office kay sa Balintawak. Dayon ang ikadawa sa Margos, ikatulo sa Lapuyan, ikaupat sa Sagon. Muna ang ilahang libuton kanang sa Margos, Lapuyan o Sagon. Diya naman pag sila na-assign guys. Ito na po sila matulog. Kaya kung si banana guys mag-travel guys, maka-diet na po ana guys. Kaya kung naa siya dili ko ka-diet. Kay siya mahukad sa kuang guys, sa kuang plato daghanon kay niya guys. Pagbiyahe siya maka-diet na ko ana kay ngano. Makabuot na ko sa kong rice. Awa di ako tuwi. Uy, naon sa kabalong nabisita. Magdot-dot man namin. So,
Maato tagawas guys kay sayo nawala sa agas ayun sa gabi pa so nawala. Hello everybody. Everybody hello. Wa dong kay magi ko dong. Hello everybody. Ang akong Dodong Bots. Si Dodong Dagol nga sensitive. Ang Kispi nako nga si Dodong Bots. Kispi kaayo. Hala. Agay bugat king tawahan ani. Ang ako ang Dodong ali Dodong gamay. Akong Dodong gamay. Gusto niya guys, radyo yung tag doon guys. Si Inday. Hi everyone. Dodong gamay. Agay ni smile. Naon sa man til injury? Doda si Inday smile. Dodong smile. Asus. Tantanan ang tain ninyo. Pagbayar gud ay maglagod jud ko niya ba? Pabay. Na natin yung mga namin, mga tain nga libang mo. Dili lagi na ilabtan si Inday ba? Dati yun na si Bots guys. Oh. Ano na siya kaki-ispi guys. Ang akong alugbati guys, kuhaan na po na ako ni kuan o kay kuhaan na po nagliso-liso na. Kung sarapintina dito o akong paim na si banana sarapintina. Na ay tai usara ka buok ihi mo daghan. Nao tai isara. Alam mo na nga libang dai dong. Kuha na tong tai. Naon na sa tiil ay gahi raman. Tubol raman siya kay nagdugpod man ni sila. Basta dugpod guys kay gahi kay na sila tae pero og kanon. Kuan. Gahi nga kumok. Murag kanang kanon ba nga gilong guys nga nalata hilaw na ana. Nya ani yagman nila kaon daghan na din sila tae eh. Wa man kay kalibang. Uy, ano, paakon man ani mong galon, ha? Ako ang pangbanwasan ilang ihit. Kaya para di manimaho ang ato ang palibot. Yan na. Guys. Pag hinahinay tan itong lugar. Kanlog kaayo ni among tiles, guys. Oh. Na. Akong father may nagkuan ni sa una guys sa trabaho. Tanan dress among balay pag renovate akong father ginatanan ani. Kaning gate, siya gataod ani among gate diri, siya gataod ana. May kito mo trabaho kong papa guys, oy. Nya kato kong papa guys, dili to siya magpabayad guys. Ang akong buhanan na to niya kay ako ra to siyang ikuan, ilaag dayon. Punuhay. Hagaag ka ng kwarta nga kuan anak pero ingon nga kanang bayaran nimo og kanang para panday mas wako to guys dili to mo kuan. Hi tatay, good morning tay. Nag-vlog ko tay oy. Nag-vlog ko. Ngayon? To. Tatay, kapitbahay namin. Nag-vlog ako kay para sa YouTube ko tay. Ay saan makikita yan? Lahat no? YouTube. Lahat. Makikita sa buong mundo. Sa YouTube time. Nasa YouTube. Makita ito time. Iba din sa Facebook. Iba din sa TikTok. Iba din sa Reels. Lahat yan. Pinasok ko man yan lahat. Makita lahat. Maghintay na lang kung saan ang una may sweldo. Oo nga tay. Oni guys, remembrance mo ang papa kaning balay namo nga ihanggi renovate ani tanan among gate kana siya ana nagkuan kaning tiles kaning siyay nagkuan ani kani among tiles guys rap man ni siya dili gini siya danlog pero sa kadugayan bitaw mawala yang pagka-rap guys oy.
Nakuan siya, nadanlog siya kay amo man guning gituyo og test ang amo ang balay guys kay ngano sa una walay tubig diri. Isog in tubig diri guys unya ang tais kong mga iro daghan kay kog iro sa una guys kuan ka buok. Siyam ka buok kong mga iro sa una so nang problema mi kay kung kanang kuan man gud semento ra bitaw siya guys nga. Kuan bitaw semento ra siya gayon. Yag maglibang akong mga dogi-dogs ang tae mo pilit unya wala ba yay tubig. Agoy li mo ko ganahan guys kay ang mga langaw di ko ganahan mo to unsa kung gihimo kay sa una lagi naptay sapi kay kaning abroad ta di nagdiin na ako kung bana ipatiles na diha kanang mangita kag tiles nga kanang dili danlog ipatiles kay para kay wala pa may tubig layo big itong tabay kab ana niya sa una mag kuan pa mi sa una mag daghan kay mga bata diri sa una guys magkuan sila mangabo sila niya sa una kay ang galon biya sa una tagkuan ra baya tagpila tong galon sa una ay tagdos man siguro to di magpahakot mi papuno na mo talang tab nya budget ra gyapon sa tubig kay maligo sa pay pang gamiton din ha budget bali amo ang kaligo amo ang saluron kay mo ay mo kuan sa CR i-flush dayon magkuan mi gamay nga kaning tubig para malibang ang mga iro. Diyos ko Lord. Sa una ang mga iro guys, mga ligo dito sa tabay pating layuan niya. Magkulba-kulbaan pa ta kay di sa unahan daghan kay mga iro, mahadlok magbugno ba. Ana. Mauto nga kuan. Magdalag bunal madto dito kay ang mga iro, mao ko magpatay. Na kung Persian og lakaw-lakaw. Nano man na siloy. Naon sa day na siloy. Nabilar ko na gabi guys kay kapila na nguan sa kuan na mukaw. Sige kaon sus dili na gid taga minuto guys tagasikan sa gid no sige kaon nya di man po nako pwede guys nga iyang pagkaon ang ako ang pasadaan di sa akong tapad sa kuang gitulgan kay ako mga iro na pud baya diha natulog ilang po ng paborito na ang iyang kuan iyang cat food so akong gihimo yag man yag kaon akong ibalik po to sa silupin kay para dili lagi alimigason kay patita alimigason tag apil na mo to pagkatod-tad na pud mo patong na pud siya sa kuha naanaw na pud niya akong naon naanaon nya kaning lami kitong tulog di ko mata kung ilong iyang paak-paako na sus Ginoo ko yang tlaplapan akong agtang hel mo to mata na pud ko yun na pud mo kaon na pud ka mo pagani pagod sikan ra guys ning kaon na pud siya Ginoo ko na ako ang Persian. Purya buyag kay mukaon guys. Kuan pagani na mag 4 months. 4 months agahapon. 4 months na siya gahapon. Ginoo ko guys. Purya buyag kay samot tag mudako na. Dako kusog na kay na mukaon. Hinoon pag mudako na siya adult na hinon ang kuan na niya cat food dili na katong pangkiti. Ginoo ko mahal ra baking kilo pero okay ra makeri ra man. Sus, Diyos ko Lord, ang bantayan guys kay murag nagkadalaga nung dugo na agoy mayor ko makuanan ani ako ang akong aspin nga iring saon na lang. Ikaw saba kay ka ba? Manakad kaon. Gara ka ha. Atong time guys is ko ana 13 minutes na. Ato na ni siyang ikuan niya guys kay full storage niya ako guys na wala pa na ko na i-receive ang akong mga video uban guys kay ako pa man to ikuan sa akong Facebook account. So diri ra tataman guys. Salamat sa iyong suporta guys, sa inyong pag-follow sa akong Facebook account, Facebook page, pag-share and like sa ako ang mga videos og ayaw mo kalimot pag-comment guys. Ubos ako ang mga videos guys og sa akong TikTok Reels na ako TikTok guys na po ko Reels Marisol Acapulco Fernand gapon ang akong name sa akong TikTok og Reels then ang akong YouTube channel is Marimar ang name so paki-subscribe guys ako ang YouTube channel ug salamat sa akong mga supporters di ay din ha no sa nag-support sa ko ang bisag wala ko kaila sa inyo ha gisuportaan ko ninyo labaw na sa ko ang YouTube channel guys sa akong YouTube channel guys kuan na gid ako ang subscribers hapit na gid siya mag 800 guys uy salamat kaayo thank you Lord so salamat sa tanan guys amping tanan I love you all sa mga supporters nako amping mong tanan amping bye everyone God bless.